Unsaon nimo pagkahibalo nga importante ang usa ka tawo para nimo? Sakit usahay hunahunaon nga diha pa biya usahay nato ma-realize ang value, ang importance sa usa ka tawo sa panahon nga kuhaon na siya gikan nato. Muna kung naamoy best nga time mahatag ninyo minahal ninyo kinabuhi, samtang lagsik pa siya, ma-appreciate pa niya inyong gipanghatag, halahatagi na. Kay sakit kaayo kanang magmahay-mahay na bitaw ta. Ni pasauna unta tung lagsik pa ka, tung buhi pa ka, gidala unta ti kadinhi, gitagaan unta ti kadinhi, gipakita unta nako nimo ning mga butanga. Ipakita gina samtang ma-prove pa nimo, ma-feel pa nila nga importante sila sa imuhang kinabuhi. Si Christ, giunsa nimo pagpa-feel ni Christ nga importante siya sa imuhang kinabuhi. Siguro wa ta ka-realize kinsa gid si Christ. Unsa gid siya ka importante sa atong kinabuhi, mo nang hangtod karon usahay lisod kay mubuhig commitment para niya. So kinsa man si Christ? Una, si Kristo ang bugtong paglaom sa imuhang kalag gikan sa silot sa sala. Ingon ang John 14:6, ingon ni Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Wa nagilaing paglaom sa imong kalag. Ma-imagine nimo kung si Christ wala namatay sa cross, kung wala siya nagpalansang sa cross, nabagi paglaom imong kalag, nabagi chance sa makatungtong kag eternity sa langitnon nga dapit. Kung dili tungod ni Christ, imperno gitang tanan, condemnation, judgment ug ang wrath ang deserving sa atong kalag. Pero tungod ni Christ, gitagaan kanyag eternal life, giluwas kanya gikan sa silot sa sala. Abi nimo kana nga salvation, labaw pa na sa imong pangandoy para sa imong pamilya. Kung naman kay pinakadako nga pangandoy sa imong pamilya, ang salvation sa ilahang kalag, ang kaluwasan sa kalag sa tao. That's the only thing part sa ato ang human nature nga di gyud na mawala, gidesign na sa eternity. Ug kana sa nga salvation naa lang ni Christ, wala nini nga church, wala sa binuhatan sa tao, naa lang tanan ni Christ. So may imagine nimo kung si Christ pa nagtinapulan sa pagpasan sa cross, kung gibase pa ni Christ sa emotion ang iyahang commitment, dugay na niyang gilamba ang cross, pwede niya pang bunalan ang mga Roman soldiers nga nagbugal-bugal niya. Gani one time pag atubang ni Christ ingon ng mga Roman soldiers, kinsa man ang Jesus nga Nazaret nun. Pag atubang sa Ginoo, nangahayang silang tanan. Ingon ang Bible, anytime pwede siya protektahan sa iyang mga angels. Sa usa lang kapamilok ni Christ, pwede niya kuha kinabuhi ang tanang sundalo nga nagbiay niya. Pero ingon ang second or ang Philippians chapter 2 nga nagpaubos si Christ, gipili niya ang pagpaubos, giutong niya tanang kasakit. Tungod kay gusto niya luwason ang imuhang kalag. Nya di ba siya importante di ay sa imong kinabuhi? Siya ang source sa atong eternal life. Ang reason nga nung doon natay paglaom nga makatungtong po og eternity kuyog ang Father, Son, Holy Spirit tungod ni Jesus Christ. Ingon po ng Bible, siya ang ato ang mediator. Siya ay tigpataliwala nato sa Father o sa tao. Tungod di ay ni Christ, ang imong kinabuhi na bridge o balik ngadto sa Father. Og tungod po ni Christ, ang imong mga pag-ampo pwede nang tubagon. Siya ang mediator. Siya ay access na to padulong sa Father. Siya ay reason nga nung daghan sa imong mga prayers na answer. Ma-imagine mo kung si Christ mangluod sa imong kinabuhi, mangluod sa pila ka adlaw, bisag unsaon nimo tuwad-tuwad sa pag-ampo, hilak diha, whole day ka mag-ampo sa Ginoo, kung si Christ dili mo intercede sa imong prayer, mura ra kag nag-recite og tula. Wa giunod ang atong pag-ampo hangtod nga dili mo lihok ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pero bila kahigayon nato sa gibaliwala, gi-ignore, gi-reject, halos na gani gikalimtan, pero faithful sa nagtubag sa imuhang mga pag-ampo. Pila kay gayon sa nagpaubos para nimo. And dili sa deserving nga ato lang tagaan og mabaw kayo nga commitment.